Tumudugay naman tagtig paminaw, kunya doon tayo nasabtang espirituhanong kaalam, so kita yun magtutuo diha sa atong Ginoo. So kini alang ni kanato, Hebreo 12:14, nagaingon, panglimbasugi ang pagpakigdinaitay uban sa tanang tao, o ang pagkabinalaan na kung wala kini, walay bisan kinsa nga makakita sa Ginoo. Utrohon ako sa pagbasa. Panglimbasugi ang pagpakigdinaitay uban sa tanang tao, o ang pagkabinalaan nga kung wala kini, walay bisan kinsa nga makakita sa Ginoo. So mag-ampo ta, mag-igsoon. Lord, among iampo karong iuna, masabtan namo Lord kining panglimbasog sa imong kabubuton nga imong itudlo kamoron kanamo. Kinaot pa nga kini dili gyud mulabay lamang sa among mga kandungog, kung dili kini itisok nimo sa among kasing-kasing, o kini among asaligan nga among buhaton kay tungod mao kini ang imong gipangayo kanamo nga imong mga tao nga magtuo nagsalig diha kanimo. Nabangi kami Lord nining pagsabot niini kay tungod ikaw lang gyud makahatag og panabot nga espiritual sa imong pulong. Mao kining among pag-ampo diha lamang sa Ginoo Kristo. Amen. So ang atong topic nini mao ang panlimbasog, no? Panglimbasog. Unsa may panlimbasog? Kamot. Do asa man nato makita ang tinuod o tinuuray nga panlimbasog. Asa man nato makita na. Sa tihok, limbasog ta sa pagtrabaho aron mahuman, panlimbasog ta sa exam aron kita makadaog, pero asa magyud nato makita nga makita gyud nato ang tinuuray nga panglimbasog. Panglimbasog. Asa man nakita nato nakasagaran adto sa lumba. Diba? Sige dagan to mga 20 siguro ka buo ka tawo sige lumba karon sa nagduol nas tunga-tunga mabili na lamang upat. Upat na sige dagan sila panlimbasog dunay uban nga nag-relax lang. Pero pag abot sa pila na lamang kadupa, tuwa na makita nimo nga mutisar na gyud ang lawas sa tao kay panlimbasog gyud tan-aw niyang kakontra o kung sa kusog pakuskan pagid na. Anto pag abot sa finish line, iya kung itisar ang iyang kagalingon og mudaog siya ngadto sa finish line. Mao makita gyud nato ang tinuod nga panglimbasog. Mao ni ang giingon din sa Biblia nga ang Kristohanong Diyos dili hinay-hinay, dili lang relax-relax, kung dili ang atong pagpanginabuhi kinahanglan doon na kayo pampanlimbasog. Mao ni kinabuhing Kristohanon. Ang Kristohanon dili duwa-duwa, dili komedya, kung dili panglimbasog. Muna itong gamitong ko kay muna duwa po ginoong panglimbasog. No? Karon pahulay mong tataron, no? Apan kay doon na may gusto gyud nga makadungog og pulong og maupoy katuyuan nato, so daog tay pampalimbasog. So kining pulunga grabe ni kayo. Sa atong kinabuhi dunay tay panglimbasog sa atong kaugalingon, dili kay tungod dunay tay kasangka nga mga tao. Kundi ang atong pampalimbasog nasa atong kinabuhi. Dunay duha kagahom din sa atong kinabuhi nga nagpuyo nga kinahanglan usal gyud ang kadaog pinaagi sa atong panglimbasog. Atong basahon ra gud ang Galacia 5:16 ngadto sa 7. Nagaingon dinhi. Galacia 5:16 ngadto sa 17. Apan ako magaingon panaggawi kamo diha sa espiritu ug ayaw ninyo pagtumana ang mga pangibog sa unod. Kay ang mga pangibog sa unod kasupak sa espiritu, ug ang mga tinguha sa espiritu kasupak sa unod. Kay kining duha nagakasinumpakay man ang usa sa usa aron kamo dili makahimo sa buot ninyong
pagabuhaton. Kung sige hitabo ini, ang unod o ang espirituhan natong panginabuhi nagakasing nagakasinupak kay pasaylo ako sa akong nagkasinumpaki doon nagdi sangka na sa atong sunod. Karon naa nato karon ang atong desisyon kinsay atong padaugon. O sa atong pagpadaog nining usa ni ini kinahanglan na tay pampalimbasog. Ato yung palimbasogan nga ang usa gyud mudaog. Og dinhi sa atong gibasa sa Hebreo 12, dunay pakigsangka nga angay natong panglimbasugan nga dunay gyud mudaog. Unsa may panlimbasugan nato dinhi? Primero, pagpakig dinaitay. O ikaduha, pagkabinalaan. So, unsay atong panglibasugan? Pagpakig dinaitay o pagkabinalaan. Now, karon ato saksat tuning panlimbasong. Unsa may buot yun, ipasabot nini. Unsa may larawan nga makasibo sa tunguna-una kung saan na itong pagbuhat ng panlimbasong. Adto ta sa original nga pinulungan sa Biblia. No? Usar ni kapulong, ginganlan na sa Griego o dioko. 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 Ang buot pasabot ni ana, apson. Apson na doon naging kahinam na imog yung maapas sama sa lumba ba. Moabot ka sa finish line, aron nga ikaw magdiyoko, imo pong ituyhan diri imo dughan pag-abot dito sa take aron nga ikaw yun makadaog. Pero sa klarong yung kuan, klarong meaning ining diyoko o panglimbasog diya sa Biblia, mao ang paglutos. Paglutos. Kini mga tao kusog kayo mulutos nato hangtod kita makakahuyang, di ba? Pataka-taka sila sulti. Pero kining atong pangpalimbasog mo ni balaan nga paglutos nato, pagpaningkamot nato nga usab yon makita gayon mudaog. No dunay duha ka butang nga kinahanglan natong panlimbasugan dinhi atong gibasa. Primero, panlimbasugan nato ang pagpakigdinaitay. Ikaduha, panglimbasugan nato ang pagkabinalaan. Primero, ang pagpakigdinaitay. Atong basahon usab ang 14, panlimbasugi ang pagpakigdinaitay uban sa tanang mga tao. Kini atong sabton nga ang gisultian niini sa balang espiritu nga mga tao, mga Kristohano na. Naluwas na sila. Apan kay tungod sa atong kinabuhi karon, wa pa mo tayo makasayod o tanang kita na dinhi luwas mo na. So busa dunay tay angay nga panlibasugan nga masabtan nato primero nga kinahanglan yun manlimbasog ang kadausa-usa sa pagpakigdinaitay. Kining pagpakigdinaitay, murag klaro na nato ni kung sa'y buto-buto. No? Apan sa English, usara ka pulong. Kung sa English na sis, ang pagpakigdinaitay? Make every effort. Make every effort to live in peace. To live in peace. Pag dinaitay kita diha sa panlimbaso kita diha sa pagpakigdinaitay. Peace. Peace. Sa English, peace. Unsa nang peace? Kalinaw. Dili pagpakigdinaitay. Mao na nga ang pulong gyud sa Dios kung atong sabto dito sa original dako kayo og meaning. Kay sa Greek god ang usa ka pulong naay 24 ka meaning. Mo na nga ang igo gyud nga Biblia nga atong pagabasahon kung sa English kinahanglan gyud ang NASB o ESV kay igo gyud ang ilang paghatag og meaning. Ang NIV dili paraphrase ng ila dynamic no kanang may balita labi na ang maing balitang Biblia sayop gyud ang ilang pagsulti pagbutang diha. Nga kinahanglan ang ato kong pagbasahong Bisaya, anong Bisaya ang atong gikuan kay gikan na sa revised standard.
munang duol na siya nga atong pagagamiton. Katupong Biblia ni Lilit nga daang Bisaya, mo ito mas grabing maayo. Apan lisod na ito sa tunto. No? So maayo ning murag colored na, kining Bisaya karon, no? Ang King James sa daan mo na gingalan og black and white. Apan gihimong colored mo ni ang NASB o digali ang ESV. Okay. Wala. So kita ingon panlibasugan nato ang kalinaw. So ang kalinaw duhay atong makita dato nga kinahanglan natong masabtan. Kalinaw gali nagpasabot ni sa kahimtang. Ha? Dili na nato palimbasugan ang kalinaw kay kahimtang man na. Sama ba nga lingkod kas baybayon nga magkuhat kas pagsalop sa adlaw. Doon na kay kalinaw. Sama po sa dagat nga way bagyo, di ba? Pinang hapsay kayo dagat linaw. Mura pagkatandog siya makasing-kasing. Pero kining kalinaw nga atong pag-istoryahan karon, dili kini kalinaw sa kahimtang, kundi kini nagpasabot dunay guba nga relasyon. Kinahanglan dunay pakigdinaitay. Kay guba man ang relasyon. Manang gigamit din sa Bisaya pagpakigdinaitay. Eksakto man. Kay tungod, mao may atong paningkabutan nga makipagdinaitay kita. Kay tungod, dunay nabugto o nagguba nga relasyon. Primero, kita guba o bugto ang atong relasyon sa Dios. Diba? So kinahanglan nato ang pagpakigdinaitay, dili kalinaw. Kalinaw nga sama sa may problema. Kundi pakigdinaitay. Kay tungod, nabugto ang atong relasyon. Tanawa, mingon din ang Isaiah 59 verse 1. Mo ni kahimtang sa mga dili pa magtotoo o wa pay relasyon kang Kristo. Mingon, ani karon ang kamot ni Jehova wala pamugi aron kini dili makaluwas. Okay? Dili kuno pungkol ang kamot sa Ginoo nga dili angay makaluwas og bisag kinsa. Onya, ni pabukaton ang iyang igdulongog o digali bungol aron kini dili makadungog. Busa pa ang buto na ang Diyos God taas kayong kamot bisag asa pa ingon makapot niya. Onya, bisan sa iyang dunggan, bisag unsa kahinay, bisag pitiklas imong kasing-kasing, madunggan gyud sa Ginoo kung sa gisum kasi imong kasing-kasing. Apan sa verse 2, ang inyong mga kasalanan maoy nakapamahamulag kaninyo o sa inyong Diyos o ang inyong mga sala nakapatago sa iyang naong gikan kaninyo aron siya dili makadungog sa imong apo. Tungod sa sala sa tao, ang Diyos nahibulag sa tao. Dili niya makapot ang tao o dili niya madungog ang pag-ampo sa makasasala sa maganiha. No? Nagtuo sila na sila paminawan kayo sa Ginoo. At nag-ingon gani, kung nga kayo relasyon kay Kristo, tuwa ka mag-relasyon sa uban. Dili kayo bungo ng Ginoo, dili kayo mubo ang kamot sa Ginoo, kung dili ituyo sa Ginoo yung nagdi kaputon o dili pa dunganon kay tungod dunay tala bugto ang relasyon sa tao. Maunay kinahanglan naton sabtan, maunay atong panlimbasugan na madugtong ng relasyon. Maunay atong trabaho karon magawali na muwali gyud ta sakto bisan pagdaghay manlutos nato, di nato na paminawon kundi ang atong kutuyuan na sila madugtong ngadto sa Dios. Kinahanglan gyud dunay pampalimbaso. Tungod niini nga ang tao nga putol ang ilang relasyon nga sa Dios, kaaway gyud sila sa Dios o kaaway pud nila ang Dios. Roma 8:7 nagaingon. Roma 8:7. Kay kaaway sa Dios ang panghuna-huna nga alang sa unod. Kini nagadumili sa pagpailalom sa kasubuan sa Dios. Sapagkat tinuod dili kini makahimo sa pagpailalom niini ug ang mga anak sa unod dili makapahimuot sa Dios.
bisan pag-usay lang pagabuhaton, alang kuno sa ngan sa Ginoo, dili kini makapahimuot sa Dios. Nanuman, sila nagkinabuhi sa unod-non. Unya ang unod-non, kaaway sa Dios. Busa, kinahanglan gid sila nga makabatig yun sa pulong sa Dios aron madugtong, dunay pagkadinaitay ang tao ngadto sa Dios. Bisan pa ang pag-ampo sa mga tao na nag-ilang Dios, apan dili pinaagi sa pamaagi sa Dios, way kapuslanan. Kay tungod, dunay sala. Dunay sala. So, kinahanglan maluwas gyud ang tao. Mao ni katubagan na ang mga tao ang kabuuton sa Ginoo o ang mga tao paminawan sa Ginoo sa iyang pag-ampo, kinahanglan siya maluwas. Ay nga naman, Galatia 4:6, kuno pakibasa. Kung maluwas na siya, mahimo na siyang anak sa Dios, doon na na'y relasyon, di ba? Magka binatiay na. Sige, basa ko no. Galatia 4:6. Ug tungod kay mga anak kamo, ang Dios nagpadala sa Espiritu sa iyang anak nganhi sa atong mga kasing-kasing nga nangilaba. Sige. Aba, amahan. Ako na ikasabot, no? Karon, kung ikaw naluwas na, nahimo ka ng anak. Di ba? Nahimo ka ng anak, kung sa'yo gisulti diya, may padala ang Diyos sa Espiritu sa iyang anak nganhi sa atong mga kasing-kasing. Mao nga, makatawag na ta, makatuaw na ta sa Diyos o, kung sa magigon? Aba, Aba, amahan. Kanang Aba, wala pinulungan na og Hebreyo. No? Aba, amahan. No? Tanang tao, may tawag yung amahan. No? Tanang tao. Pero di sila makasampit og Aba. Wala siya kay na. Yeah? Ako, tawag ko sa mga tao, huwag na yung makita ang mga anak, tawag ko sa mga tao, uy, amahan ka ni Ramel, amahan ka ni Buboy, amahan ka ni DJ. Pero wa sila kay Bao, o di sila makahimo, na mutawag ka na ako, sama sa tinawagan sa akong anak. Kung maingon ang anak kita, Daddy. Tanay nga, buto sa buto ng Aba, Daddy. Buto sa buto na kay personal relasyon sa amahan. Daddy. O kung nati ka, mutawag din ng Daddy. Di, mutawag siya ng amahan ko ni Rabel. Talang tao mutawag amahan, pero wa di siya makatawag o Daddy, kay tungod, why Espiritu ni Kristo? Kung ikaw mahimong anak na, ihatag sa amahan ang Espiritu sa iyong anak aron makatawag kita og Daddy. Kasi po pasabutan na. Aron sa atong pag-ampo, dunggon sa amahan, kay tungod, tingog sa iyong anak, katong atong kasulti sa amahan. Doon natin connection sa amahan, kay tungod, si Kristo mo ay nagtawag alang ka na ito. Kadto mga tao nga wa gyud kailaba. Puro ringon na tuway ako mata dito. Di ba? Wa man sila kaila, wa man sila relasyon. Pero kung na sila relasyon, na makadugto na sila, makatawag na sila amahan, o di kaya Ginoo, nagdunggon sa Ginoo. Kaya nga naman, Aba naman to, buta sa po, doon ay koneksyon. Manang bisag kinsang tao matawag o Ginoo, kung sa'yo nag-iingon sa Mateo 7:21, kaya doon na, dili tanan, nagatawag ka na ko Ginoo, makasulod sa kinarian sa Diyos. Kanto lamang, nagatuman, kabubuton sa mahan, si kabubuton sa mahan. Kinanlat, ilang saligan si Kristo, aron ihatag sa mahan ang Espiritu ni Kristo, diya sa kasing-kasing sa mga tao, aron siya doon ay koneksyon na muampo ngadto sa mahan. So, naibut pa sa diya. Munang importante kayo na magwalit ta. Ewa pa na sila kayo balong taon. So, atong yun ang panlimbasugan. So, karon kung kita doon na tayo relasyon sa Diyos, ikadoon natong panlimbasugan, ang atong pakigdinaitay, di kay humanong ta sa Diyos, ato tas pakigdinaitay sa isig katao. Kung sa itong basa, tanaw nagbasa, basa ko to, ang verse 14, primero. Panlimbasugi, sige. Panlimbasugi ang pagpakiginaitay uban sa tanang tao. Okay, ito na. Uban sa tanang tao. Kinsay ka istorya ini, ng Biblia, kinsay magtotoo na. Doon na relasyon sa Diyos.
So karon kay doon lang kay relasyon sa Dios, adto na po ka makipaglimbasog sa pakipagdinaitay sa tanang tao. Kaya di ka man mahimo makipagdait sa mga tao kung kay relasyon sa Dios, kay puros magkapungot ng rasong daghan. Puros kasina. Puros sala, di ba? So mo kini paningkamutan nato nga kita makipagdinaitay ngadto sa tanang tao. Ngano man, kay miingon Dios sa katapusan, kung wala kini, walay bisan kinsa nga makakita sa Ginoo. Ngano man, wa man say tinuod nga pakigdait sa Dios, usa di gyud na mahimo makipagdait sa tao. Kung di na mahimo, wala gyud kini bisan kinsa makakita sa Ginoo. So importante gyud na doon na po tayo pakigdinaitay sa tanang mga tao. Atong basahon na God. Pasabot ni Ana, na ay pakipagdinaitay natong nga adtuon nato ang tao kung dunay sala. O kita po nakasala, muduol ta kaniya. Ha? Mga itag pasaylo. Di gali, aron makipagdinaitay sa uban, siya may nakasala nato, adtuon pangutan ko nato kung sa may akong sala na nasuko, panako, pasaylo ako, kung sana, imong kakuan. Gusto ko makipag-amigo nimo. Mahimo na, maog yun ay maayo. Pero naapoy ko sa Ginoo nga ang imong kinabuhi makipagdait sa ubang tao. Klaro kayo. Na di ka na kinahanglan musulti apan ipakita sa imong kinabuhi. Mahimo si Kristo atong basahon Mateo 5:13 ngadto sa 16. 13 og 16. O bisan pa ngadto sa 16. Basaha ko no. Kisay basa diha mga Masaw. linda ko no. Basaha ko na din. Mateo 5, versikulo 13. Sayang sabi nung kita tayo. Kamu mao ang asin alang sa yuta akan kun ang asin awad ang sa iyang lami unsaon paman sa baski ang balik niini sa iyang pagkaparat. Dili na gayud magpulos sa bisan unsa kundi angay sa nalang kini isalibay sa gawas maaron tuluban sa mga tao. Okay, ada sa diha, ato ta sa asin. Mingon ang Ginoo sa mga magtotoo sama nato, no? Kinsa mo kita ning kalibutan. Mingon dinhi, kita ang asin. Espiritual na asin. Unsa may pagkailan sa asin? Unsa ni pagkahibalo nga asin lagi imong gikutan? Barat. Ya? Unsa man ning asin, unsa may importante ning asin sa atong kinabuhi? Timpla. Katag lami o kitayo pag hilong ka o ginunan ug asin unsa may lami? Tabang. Ha? Ay lami, tabang. Wah, doon, wala din. Ngati ko ba, di ba mo? Butag asin doon, ha? Wala lami. Ang asin yun, kalami, no? Unsa pa man? O, preserba. Baka palabas, pabilin sa inlabas. Di madubok. Unsa pa man? O mukha o ka, sige kasin. Unsa man? Kid. Ha? Ano nang sakit? O kung magkaon ka kasi sa may mahitabo na pagkaman mo. Uhawon. Di ba? So, ang hiya sa asin, mao po na hiya sa atong magtotoo. Kita, sama sa asin, na naagaling taong kinabuhi sa ating pamilya, o ikaw asin na ng pamilya, padre di pamilya, matimplahan o lami ang kinabuhi sa imong mga anak o imong asawa. Nga naman, asin ka man, ikaw may magdumala o maayong mga mamulong panginabuhi. Di ba? O ikaw po, makipag-istorya sa mga tao nga, kanayang mga Christmas, ano? Namiama silang Christmas, di ba? Pero ikaw mo sulti lang, o tambal, sila, kita, murag asin po nga, kung saan na, uhawon sila diha, manang magpakita nimo, ay nabuto si Ibig Lamig at tumunong tipong batawa na, murag makuha na ang kasing-kasing ba siya mo tambal, nga naman, asin ka man,
kinahanglan din hiya kay kalaghanan din nila ito mga tuig. Puros laway. Mga pati niya lakalang hilihan. Mga kumbong. Kinahanglan kasi din kinahanglan makita nato. Di na kinahanglan na musulti kanila, kundi sa atong pagkatao, makita nila, iuhaw mo ko na ilang kuwan. Kung sa may ilang tikuhan ko? Di ba? Pagkalaliman din naman kanta, di ba? Lamian silang miyaw. Muna tag-asin, uhangin sila. So, ingon ang Ginoo, kamo ang asin alang sa yuta. Apan, kung ang asin kawan-an sa iyang lami, kung saon pa man sa pagpabalik nili sa iyang kaparan. Kini dili na gayon magpulos sa bisan unsa, kundi angay na lang kining isalibay sa gawas aron tunog-tunuban sa mga tao. Daghay mingon nga ako Kristohano ko, born again ko, apan tuan ang bowl again. Nawa ang iyang kaparat. Blood only ng mga tao, maano pa'y tapak-tamakan naman. Mana nga, ikaw, angay ka nga magtotoo, kauban ka man diya, karon nakakadiha sa kahilayan ng kalibutan. Oh, ako ka na, way kalaking tawa na, di. Walay, dili na tinuod sa iyang pagtulon, po na uban na po nato. Ido kalas tunog-tubang nagba sa mga tao. Manang panlimbasugan nato, kining pakipagdinaytay. Di na kinanglan mo tambagta, pinaagi lang testimonyo sa atong kinabuhi, uhaw na sila. Kaya makita man, natin mo ginungkaya. Niya ito, jama-jama na, pero kung natinga ako nga pinakadaw na, nahin naman, uwan-uba naman. Uwan-uba sa kanta, da. May na siya, kinaiya. Di ba? Karong ato tas 16, padayon di halin, 16 ta, laktaw na ta. Asa 14, sa 15. Mateo 5, tigo na. 15, ato 6. Ang mga tao, dili usab magdagot. Dili, ato sa 14 lang. Sorry. Kamu mao ang kahayag alang sa kalibutan ang iyan iyo ang iyo Siyudad. syudad nga mahimutan sa ibabaw sa Bungtod. bungdo dili sayod disalitdan. Versikulo 16 na ta, laktaw. Disais. Pasigaan ninyo ang inyong bahayag sa atubangan sa mga tao. Aron, Aron makita nila ang inyo. inyong mga maayong buhat O, o dayon nila ang inyong amahan na anaa sa langit. Nama, may mo si Ginoong si Kristo, kita kuno ang, unsa, sa 14? Kita ang, hindi, sa 13 ito. Suga. Karon sa 14, Suga. kahayag. Okay. Kanang nang suga, no? Kanang suga, sa Biblia, sa John 8:12, si Kristo ang suga. Apan kadtong suga nga mo, danang, mo igo nato, kita ang kahayag. Si Kristo, Kristohanon. Okay? So kita ang kahayag. Kung sa may gamit sa kahayag, aron malamdagan ang tibok panimalay. Kung way kahayag sa balay, bisang pag na-generator kuryente diha, na naibutang, na mahayag dito sa paran ng tao, pero sa mata sa Diyos, ngit-ngit kaayo ang panimalay. No? Naagyon ang kapildihan. Busa, kung ikaw usara, naghayag sa imong panimalay, malamdagan tanan tibuok panimalay. Sama sa syudad nga gitukod nga tos buntot bisag unsaon bagyo diha bisag pag-unsa ka panganod di gyud masalipdan. No? Dili gyud masalipdan. Makita gyud tuang ang kabulisan ang dagayo, di ba? Kung balaya, mausap kita
bisa pag unsa ning kalibutan di gud mamatay ang atong kahayag kay nga naman ang atong kahayag gikan kang Kristo. Kristo. Suga. So ang atong kahayag kung sa may pasubot ini sa versikulo 16 kung sa man ang kahayaga sa 16 kung sa may pasigaon na nagsiga naman ta sige sa mabangan sa mga tao. Aron. Para makita nila ang inyong mga maayong buhat. maayong buhat maunay kahayag pero kautang gali mong buhat bisa pagtuwa ka sa Amerika madunggan makita lang yapon pero maayong binuhatan sus to sa kinatumin sa kalibot kumpit na ang tawana maayong kuan siya may takas yun na ba mao na aron makita ang atong binuhatan aron kita daygon kinsa may lagay kana tao galing nga nagpakaroon inon sa iyong pagkamaayo o siya mo'y pagkadaygon sa mga tao dili na mao kay iyan ang pagkagalingon self-centered na siya apan ko ang mga tao dahil tungod sa imong pagkamaayo dahil sa Diyos ang pasabot sila orong tiuhaw sa imong pagtuo tiuhaw ko sila gusto nilang mainhan sa nilang Diyos ini kung sa nilang pagtulungan manamiingon din niya ang atong Ginoo kasigaan ninyo ang inyong kahayag kung saan kahayag maayong buhat aron pagkadaygon nila ang inyong amahan nga anaa sa langit. Busa, makita yun na kita, Kristohanon. Makita, masaktan yun na maunay, Kristohanon. So, kinanglan yun na ako ning paningkamutan. Kay kung walay pagpaningkamot ni ining pakipagdait, gingon sa kiruwayan, dili nato makita ang way makita sa Ginoo. Way makita sa Ginoo. Wag ni personal nga pagkita kita sa Ginoo. Busa kini isugo ni nato. Atong basahan busa ang sugo. Hebrews 12:14. Panglimbasugi ang pakigdinaitay uban sa tanang tao. Palibos mo na to. Kung kita ni Adto, mura taong maikod sa mga tao, karong Kristohanon ka na, hindi yun ka maikod. Ikaw na'y magipag-abi-abi sa mga. Kita yun. Ang atong suga, atong ibutang sa ilang kabaga. Uy, nang, kumusta ka naman karon? Ato po, pasyari. Nang, kumusta ka naman karon? Uy, ay ko maggarbusoon ka nito, kinatiguan ko garbuso ka man. Kaya, ang init ba ng pa dito asang labi pa mo lang, di ba? Na ang mga tao nakailin mo garbusoon ka, apan sa adlaw makipagkita. Kumusta ka naman? Kumusta ang kinabuhi? Nakipagdakit ka. May bawaan nila. Ano ba usab na siya? Usab yung pinuha? Kisa mo yung Diyos? Ya? Mo nang sugo ni nato panlimbasugi ang pagpakigdinitay. Primero sa Diyos, nato sa physical tao. Kay kung diliway paglimbasog sa pagpagdinitay, unsay giingon sa versikulo 3 sa wahe, kung wala kini, walay bisan kinsa nga makakita sa Ginoo. Ikaduha. Sa kaduha. Kung sa ikaduha, panlimbasog nato unsa? Ang pagkabinalaan. Pagkabinalaan o sabot, makita sa ating kinabuhi. Mausap, no? Pagkabinalaan. Pagkabinalaan, o pasabot, no, kini ang pakiguyon sa kasing-kasing o kinabuhi sa dayat o klarong kabubuton sa Diyos. Mahipuyon yun kita diha sa kabubuton sa Diyos. Mao na kita mga Kristohanon, karon kay nagsugot ng tadini yan na anak tagpuan. Hindi na kita makipag-ugoy-ugoy sa binuhatan ng kalibutan. Ganito, kauban ta, Biga Bradlong, ang kung kaman nga, madyong-madyong po ka, na bakit mo, di na karon, pero di tayo yung mabuwag nila. Makipag-dinay-tay na nila sa unsang tumong na makita sila, makatilaw sila sa atong asin o malamdagan sila sa atong maayong
binumatan. Mahimo man ta makipagbilaitay lang at di na ta mo intra sa ilang ipinambuhat. Kaya kung mo-intra ta, kung ngit-ngit po, kung saan na magmawa, pag-asin. Kung saan naman na, wala na'y pulos, kundi tunog-tunoban na lang. Gusto ba na na? Huwag ka na, gusto-gustuhanon ka karong na. Gubang naon ni Kristo. Diba? So, kinahanglan, ang pagkabinalaan ng pagpasabot, mao ni ang atong pakipagtuyon sa kasing-kasing o kinabuhi nga dayag sa mga tao nga klaro sa klarong kabubuton sa atong Dios. Pakipagtuyon sa atong kasing-kasing. Kung sabi po sa na, nga naman kasing-kasing man mo igisulti. Nga naman, kung sabi kasing-kasing sa tao, nato, kung sa mani. Atong basahon Jeremiah 17:9 sa Old Testament. Jeremiah 17:9. Kung sa igisulti diya sa Jeremiah 17:9. Basa ko no. Ang kasing-kasing malimbungon, labaw sa tanang mga butang, ug hilabihan gayud pagkadawtan kinsay makasusi niini. Tanawa. Ang atong kasing-kasing sa tinuod, no? Limbungan. Ikaw ang kabulingan mo, alimbungan ka. Mayon ang kasing-kasing mo, adto ka tubag o isa pa na. O manay pulos ka na. Isa ka magitan. Sa ibon. Mga tao mo. Isa ka magitan na. Tama kaya. Ana. Kama magsugod kasing-kasing. Sa imong pagtuo, maayo kang limbungan. Pero ginimbugan kasi yung pagbalingon kasing-kasing. Ano man? Limbungan tayo kasing-kasing. O naiingon pa din sa tanang butang, o hilabihan kayo pagkadautan. Hilabihan kayo pagkadautan. Grabe yun ang pagkadautan sa ating kasing-kasing. Tanawa. O matubang ta sa mga tao, kung pinamurad ng paay tao, no? Pero ang daghantang pakak, no? Napakad na ng atong slong kasing-kasing, daghantang ugaw muna-una, daghantang pangandoy nga dili angay. So, utang yun. Mo nga, kinahanglan gyud doon na tayo primero pakigdaid sa Dios aron usbo ng ato kasing-kasing o karon kay naa na ta sa Dios kinahanglan usab pagkabinalaan. Pinakabila uyong gyud ta das kabubuton sa Dios pinaagi sa atong kasing-kasing. So unsa may buhaton nato karon nga Kristohanon na ta? Unsa may gisulti sa Biblia? Sige, Proverbio 23:26. Unsa may giingon diha sa Ginoo? Nato karon. Proverbs, ay sama. Proverbs. Proverbio 23:26. Anak ko, ihatag ka nako ang imong kasing-kasing o ipahimuot sa imong mga mata ang akong mga dalan. Ano? Di ni mo ikahatag ang imong kasing-kasing sa Dios kung di ka mahimuot sa iyang kabubuton. Sa iyang mga pamaagi. Dungang gina. Og muhatag ta sa atong kasing-kasing, Lord, imo ni kasing-kasing magsubay na ko sa imong kabubuton. Di magsilbi nga, oy Kristohan mo ko, pero lahi ka magnilaktan lagi. Maayo pa na uban nga maayo nilaktan na panway Dios. Di lang gyapon maayo. Kinahanglan tuon gyunan do ka. Doon kay Dios. Doon na kay lakaw. Kasing-kasing nato, angay gyud nato ihatag sa Dios. Mao na ang kasing-kasing. Karon sa pagkinabuhi pod, kinahanglan ang atong kinabuhi dili kay aron ingnon, pagkaaron ingnon. Kay kanon masukko ang Ginoo ng pagkaaron ingnon. Atong basahon ang Mateo 15 versikulo 7 ngadto sa 8. Kisa yung basa, let ko basa si imong mami. Mateo 15, Mateo 15, 7 ngadto sa 8. 7. Sana yun. Maadik, taway salamin. Sige, palitan sa salamin na. Tino. Nakoy salamin dito, di isuot mo sa. Hindi lingo. Ha? Basalit. Sa, 15, 7 na? 7. Mga salingkapaw, sibo gayud ang gitagna ni Isayas may tungod kaninyo nga nagaingon. Kining katawhan nagapasidungog kanako uban sa ilang mga ngabil. Apan ang ilang kasing-kasing halayo kanako. Kung sa tao ganan si primero, sa mga taong ang ilang tuan si sampit sa Ginoo apan ang ilang kasing-kasing layo. Kung sa tao ganan dito sa 7, mga salingkapaw. Salingkapaw.
kuyaw ng tinulungan mo rin daang English, no? Kapaw. Sa Tagalog na Hypocrites. kabanog man na. Hypocrites. Kabanog. Hypocrites. Pero din ang hypocrite, Oo. hipokrito, Hypocrite. pagkaroon nun, saling papaw. Saling kapaw. Maayo gayon, ang pagkahimo ni Isaiah sa propesya may tungod kaninyo sa iyang pag-ingon. Kini mga tawhana, nagpasidungog ka na ako, Hypocrites. pinaagi sa ilang mga kanta. O ba? Sa ilang mga ngabil, apan halayo ka na ko ang ilang kasing-kasing. Nga naman, di man si Kristo mo ilang ipahinggan. Lahi man. Mo na nga, salimpakaw. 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 Magkaarungin nun. Nanog di natin tudlo ang pulong sa Diyos, magpabilin sila na anak. Ikaw lalaki, ikaw lalaki. Pagkayon sa pagwali, kitang tanan, i-share na ito ang pulong sa Diyos. Kaya magsalingkapaw na sila. Magpabilin sila sa salingkapaw. Hypocrites. So kung sa atong padag-agon ang atong kahayag. Atong kahayag yun. Kung sa may buot pagsabot sa pagkabinalaan. Kinanglan ko, palibasugan nato ang pagkabinalaan. Pagkabinalaan, buot pasabot, uyon ta sa kabubuton sa Diyos. Kung sa may kabubuton sa Diyos, mabuwag ta dito sa kalibutan ng liyo. Ngunit buot pasabot sa pagkabinalaan. Pagkabinalaan nga ni, mabuwag ta, aron kita igahin alang sa Diyos. Di na ta gahin para sa kalibutan. Di na ta igahin para sa kalihukan sa kalibutan. Ginahin kita alang sa Diyos. Gikan tas kalibutan, mugawas sa ilang kalihukan, pero di ta mugawas sa mga katauhan, kay kinahanglan sila makadungog sila o pulong sa Diyos. Ang ilang mga binuhatan, ang ilang mga taras, ang ilang mga kuan, bubulag ta aron kita para sa Diyos. Mo na pagkabinalaan. No? Mo na pagkabinalaan nga kinabuhi. No? Mo na pagkabinalaan nga kinabuhi. Bulag ta sa binuhatan aron itagana kita nga ta sa Diyos. Karon, nagtuo ba mo nga kamo alang na sa Diyos? Kita? Itagana na ta alang sa Diyos. Mo nang nata dinhi. Kay kung wa patak itagana alang sa Diyos, di wa patay lami nga mo aten o buluhaton. Kanang nahitabo ninyo. Kanang tanan ninyo, Linda, si Darwin, bisan pa si Erwin, si Lizelle, mga bata, monitimaan sa grasya kana akan ninyo. Panlimbasugin ninyo nga kana maging unggod. Sa pakigdait kaniya, pakigdait sa katawan o pagkabinalaan. Kaya kung wala ini, kung sa may gisong sa Biblia, walay makakita bisan kinsa Sige. sa Diyos. Sa naong sa Diyos. So, kita bagpo ng binuhat. Pero, bago tang binuhat, mag-anam-anam kung kabagpo ang atong kinabuhi. Kung atong basahon na, no? Sa eksaktong paghatag og tense, no? Kanang action ba? Atong basahon na ganang 2 Corinthians 5:17. Nagaingon din busa kun ang tao anaa kang Kristo, magtutuo sa kang Kristo, siya bag-unang binuhat. Bago na siya. Pero doon na pa'y atong masaktan diri na di kay bago na siya na hasta iyang tanang kinabuhi bago na. Dili ang iyang bagpo, ang iyang position dili sa kalibutan, bisag naa pa sa kalibutan iya sa Dios. Tag-iya siya ni Kristo, bago na siya. Apa nang inon din ang daang mga butang nagpangagi, no? Sama ba sa kadapitaw nga maghinay-hinay o maghinay-hinay pagkawa, sana magkanam-anam o magkahanaw. No. Ang atong daang pagkatao, mag-anam-anam o kahanaw. Ang daang binuhatan. Apan, dili magpabilin na to, kundi mag-anam-anam o kahayag ang bagong kinabuhi. Ikaw bag-unang binuhat kang Kristo, busa, mahanaw na ang imong daan, musubang na po ang pag-uni mong kinabuhi. Mo nang di ta makaapura sa mga tao na unsa ka pa, napo ka nakatuig, wa ka pa mausab. Nang tintayo ang iyang pagkausab, moabot pa 50 katuig. Atong pugson, da ato ikumpara nato nga bag-una ta, uy,
Sampai ka lang sa limpakaw na ka. Saling kapaw. O, ato, at ipo ko nga, ako pag-una ko ha, ako, di ko pareho na ako. Ayaw, kaya sa limpakaw. Di na ito ikumpara ang atong kagalingon sa uban. Kaya na yung uban, hinay ang ilang pagkapawin. Kitanggal ko Kaya yung... ang Ay, kinabuhi. wala na. Kaya hinay po ang pagsiga sa ilang bagong kinabuhi. Tanawa na mga prutas, mangga, ay tali, ay mungka, uli kayo. Tunay uban mga dito parang yapon, dito bugdak ko. No? Pero mangga lang yapon. Di ba? Mana nga, dito na to, pugso ng mga tao, di natin kumpara sa pagkulina. Basta siya, bagpog yun siyang binuhat sa Diyos. Apan ang process ginala ng conversion. Ang conversion iya sa Diyos. Kana, pero ang pagpadayon nato, ang sanctification nato, ang pagkabanaan, ato ng buhatong. Hinay. So muna, na doon nagawin panglimbasog. Pagpanlimbasog na ito sa pakipagdinaitay o panlimbasog dito sa pagkabinalaan. Kanato. Kay kunwa ning duha sa ito kinabuhi. Di ko ka makita sa Diyos kay wa kay tinuod ka kalwasan. So nasabtan ba mga ituon? Kita kayo magtotoo na ngayon nag-uban-uban na ta monitimaan nga na ang grasya nimo kayo pagpabugnaw. Bisa pag-unsay may tabo kaya ang atong pagkabago ang atong sanctification hinay-hinay yun na dili kinalit tinanong yun manlimbasok ta hang tubo kita matikong kita makabarog na ta bisa pag-unsay may tabo ni kinabuhi. Okay? So nagyon ang pagkanto nagyon ang pagpaningkamot. Dili pagpaningkamot sa kaluwasan, kundi pagpaningkamot sa kinabuhing na luwas. Okay. So, tura ka. Sabtan, guys? Good. Very good. Nada amen. Good. Very good. Salamat. Mo na lihok sa grasya. Grasya yun na. Ayaw yun na. Saling kapaw. Kapaw. Pakaw. Pakaw. Saling kapaw. Sige, kumanda ta. Uy, tampo. Wa mo'y pangutana, wa mo'y